Human sa usa ka tuig nga mangilingig nga Rojas Night Market bombing, nagtapok pag-usab ang mga biktima ingon man mga kabanay ni adtong nakabsan sa kinabuhi sa usa ka commemorative mass mismo sa blast site. Sa maong aktibidad nakit-an ang pipila ka mga kabanay nga emosyonal gihapong naghandom sa ilang minahal sa kinabuhi. Usa na dinhi si Dennis Larida, din siya miingon nga hangtod karon gimingaw gihapon kini sa iyang misis ug anak nga namatay atol sa maong pagpamumba. Nag-try ko kanya nga dili gid ko maghilak pero itulog yun dili gid makaya. Gidawat nako ang kamatayon sa akong asawa ug akong anak. Pero kanang mag-ingon ka nga dili ko kahilak gid ko. Kahinumduman nga si Larida, kuyog sa iyang asawa nga si Melanie ug ang ilahang 12 anyos nga anak nga si Daniel Josh ni adtong tungura sa dihang nahitabo ang pagbusikad sa improvised explosive device. Kanang na-miss lang nako sila. Naka-offer ko og bulak pero patay na sila. Actually dili magikutig hatag og bulak sa akong asawa. Wala dili man ako na siya ugali pero sa karon nakahatag og bulak pero patay na sila. Kanala, emosyonal lang gamay. Subay niini gisakitan sab ang inahan sa dakbayan sa nahitabong pagpamomba nga mikala sa 15 ka mga kinabuhi sa katawhan. I am sorry that it happened, and I am sorry that we have to do this every year. We have to remember those who passed, and you have to relive the tragedy every year. And some of you, dunay mga samad na forever na kinahanglan tanggalan. Truly sorry. You have to go through it. Hagit ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa publiko nga padayong makigkoordinar sa otoridad alang sa padayong laban kontra terorismo. Be always vigilant to tell us if you know anything na dunay plano nga dautan para sa syudad sa Davao. We would really appreciate your pagsulti sa AMOA. Kung wala mo yung ibalaan na information, even if you think na it is irrelevant, hindi importante, i-report na lang ninyo sa AMOA. Mauna lang ang inyong na tabang para sa atuan na syudad sa Davao. Alang sa straight to the point, kini si kasamang Abi Bibera, Tatak Arimen.